Kaya ang Sugbo mahigala wa pa makaginhawa bag-o pa lang ta mga kaigalaan nga nabiktima sa linog. Nya karon ni ana po'y bagyo. Ang bagyo mga higala medyo naapsan pa ang mga biktima mga higala sa linog. Kaya ang linog ba kaigalaan nakapatay to og 79 ka mga tao. Samtang kining bagyo mga sukit ning paminaw ang latest nato karon mahigala nga count dinhi sa DYHP RMN Cebu uban sa kumpleto na to mga reporters dito sa gawas. Niabot na may lag 111 ang namatay. Straight to the point. Nakalas tungod ining bagyong Tino mahigala sa Diakbayan sa Sugbo og lalawigan sa Sugbo 111 na. Apan duna pay mga missing. Mga kaigalaan nga dunay mga taga Cebu City nga ako na hinabi nag-uol in town kaayo. Kay pipila ka semana mahigala ang milabay sila pa ang hatag og mga relief goods dito mga kaigsunan sa Northern Cebu. Pero karon sila nasab ang rescue honon. Straight to the point. O ni mga higala nga nagpadayon sabta sa atong relief operation mga sukit tig paminaw. Og lain na po ni nga atong pagpanuktok sa kasing-kasing sa atong mga listeners depende lang sa mga igsuon nato nga dunay mga grasya din ha nga ikatabang, ikapadangat, ikapaambit. Saon taman ni amay laing katalagman nga mas dako pa ang mas daghan pang namatay. Gani mga higala ikumpara sa linog. Straight to the point. Subong pamalandungon, sakit nga pamalandungon. Og ngani para nako mahigala medyo bag-o pa ta nga nang hatag sa mga relief goods. Bag-o pa ta naka fourth wave mga higala dito sa northern part of Cebu. Medyo ang ato mga tao mahigala sa relief operation wa pa gyud ingon nga nakapahuway gyud tag maayo. Karon na napoy lain mga sukit tig paminaw. Pero mao na akong giingon inigmata nato sa kabuntagon sa mga naminaw nako karon, no? Inigmata nato sa kabuntagon human sa bagyo. Pag-ihap nimo sa iyong pamilya nga kumpleto, grasya na. Straight to the point. Pag-ihap nato sa tong pamilya nga way nakalas, consider it as a miracle. O kung doon na tayo mga grasya, mapaambit sa uman nga doon na in time mas dakog problema kay kumpara na to.